Okay, so maayong buntag Pilipinas, maayong hapon Texas. So igsuon na napunta magpadayon sa atong pagbasa sa pulong sa Dios. So naa kita karon sa unang hari, no? First King chapter 3. So bani ko igsuon kung aduna kay oras, no, nga igahin para sa tuong buhi nga Dios karong adlaw. Mag-ampot ta. Dalaygon ug mahimayaw na mga Dios, salamat kaayo Lord nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo Ginoo. I pray Lord nga ikaw ang Dios makigistorya kanamo Lord pinagi sa imong mga pulong, and I pray Lord nga ang imong pulong o God mahitisok gyud sa among kasing-kasing ug hunahuna o God, nga dili gyud namo malimtan Ginoo ang imong pulong o God. Lord, thank you kaayo sa imong pagabuhaton, and I pray Lord nga ang tanang mananawa ni nga video Ginoo mapanalanginan usab Ginoo. So Lord, ikaw mong ginaimbitahan, gina-welcome ka namo Lord na nga dapit pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Okay, so kung naa kay Biblia, ablihan nato no diha sa First King or unang mga hari, no. Okay, so sa chapter 3 ang gitagaan kani siya uluhan nga nangayo si Solomon og kaalam. Siguro daghan sa to nga nakahinumdom ani, no? Pero ato aning balikan, no? Nindot ang balikan nato. Okay, so ingon diri pinaagi sa kaminyoon ni Solomon ngadto sa anak sa hari sa Ehipto, nakig-abin siya sa maong nasod. Gidala ni Haring Solomon ngadto sa Jerusalem ang iyang asawa. Hangtod nga natapos niya pagtukod ang iyang palasyo, ingon man ang templo sa Ginoo ug ang kuta nga naglibot sa Jerusalem. Ang mga tao nagpadayon paghalad diha sa mga halaran nga didto sa mga bungtod tungod kay wala pa may templo nga gitukod alang sa Ginoo. Nahigugma sa Ginoo si Solomon ug nagtuman siya sa mga lagda sa iyang amahan nga si David, apan nagsunog siyag mga halad nga mananap ug mga insenso didto sa mga nagkalain-laing halaran. Usa ka adlaw ni ana miadto sa Gibeon ang hari aron sa paghalad kay didto man ang labing bantugan nga halaran. Nabatasan ni Solomon ang paghalad og ginatos ka mga halad didto. Usa ka gabi ini ana samtang didto siya sa Gibeon, mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, pangayo kanako bisag unsa. No, sa damgo ni Solomon, no, gipadamgo siya sa Ginoo niya. Ingon ang Ginoo, pangayo kanako bisag unsa. Okay, verse 6, miingon si Solomon, gipakita mo sa imong sulugoon nga si David, nga akong amahan, ang gugma mong walay paglubad, no? Ang gugma mong walay paglubad kay nagmasinugtanon man siya kanimo. Busa, wala ko muhunong paghigugma kaniya o gihatagan mo siyag anak aron mulingkod sa iyang trono niining adlaw. Ug karon o Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa, verse 9, hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining imong katawhan nga labihang daghana. No? Verse 10, gikahimuot sa Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon o giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo og dili ang taas nga kinabuhi o bahandi o kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala
pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto o sa umaabot nga panahon. Wow. Ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayua nga mao ang bahandi ug dungog sa tibuok mong kinabuhi aron walay laing hari nga ikatandi kanimo. Ug kung sundon nimo ang akong kabubuton ug tumanon ang akong kasuguan sama sa gihimo sa imong amahan nga si David, lugwayan ko ang imong kinabuhi. Wow. Og nahigmata si Solomon og nasayran niya nga kadto usa ka damgo gikan sa Ginoo. Unya miadto siya sa Jerusalem og mitindog atubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo og naghalad siyag mga mananap nga sunugon og mga halad sa pakigdait og nagkumbira alang sa tanan niyang mga opisyal. Verse 16, usa ka adlaw ni ana may duha ka daotang babayi nga miadto kang Haring Solomon. Ang usa miingon, mahal nga hari, ako og kining babayhana nagtipon pagpuyo og nanganak ako samtang diha siya sa balay. Unya, sa ikatulo nga adlaw human ako manganak, nanganak usab siya og kamirang duha ang diha sa balay. Sa pagkagabiin namatay ang iyang anak kay iyang hidatugan. Og sa pagkatungang gabii, mibangon siya og gikuha niya ang akong anak nga diha tupad kanako samtang natulog ako. Gidulog niya ang akong anak og gipadulog niya kanako ang iyang anak nga patay na. Sa pagmatako niya ng pagkabuntag aron sa pagpasuso sa akong anak, patay na ang bata. Apan sa dihang gitan-aw ko kini pag-ayo, nakita ko nga dili di ay kadto mao ang akong anak. So, tan-aw na tong kinsay na makak, no? So, padayon ta, verse 27, apan ang ikaduhang babay miingon, baka kana, ang buhi maoy akong anak ug ang patay maoy imuha. Ang unang babay mitubag, dili kana tinuod, ang patay maoy imuha ug ang buhi maoy akoa. Ug naglali sila sa atubangan sa hari. Unya ang hari miingon, kamong duha pulos nag-angkon sa batang buhi ug walay muangkon sa patay. No? Puro sila gusto sa anak nga nabuhi, katong patay wala na. Ang unang babay, verse 24. Nagpakuha siya espada o gidala kini kaniya. Miingon siya, pikasa ang bata og ihatag sa ingon 23, unya ang hari miingon, kamong duha pulos nag-angkon sa batang buhi ug walay mo angkon sa patay. Nagkuha siya espada ug gidala kini kaniya. Miingon siya, pikasa ang bata ug ihatag ang katunga ngadto sa usa ka babay ug ang katunga ngadto sa usa. Apan ang babay nga maoy inahan sa bata nga buhi, tungod kay naluoy man siya sa iyang anak, miingon, mahal nga hari, ihatag kaniya ang bata ug ayaw siya patya. Apan ang usa miingon, patya siya aron walay usa ka namo nga makatag-iya kaniya. Unya mitubag ang hari ug miingon, ihatag ang bata ngadto sa unang babay kay siya maoy tinuod nga inahan. Sa pagkabalita sa katawhan sa Israel sa hukom sa hari, dako kaayo ang ilang pagtamod kaniya kay nakita man nila nga diha kaniya ang kaalam sa Dios aron paghatag sa hustisya. No? Amen, no? So gitagaan sa Ginoo si Solomon, si Haring Solomon og kaalam. So igsuon mo kadto ang chapter 3 sa mga unang mga hari. So atong padayonon sa chapter 4. Ang chapter 4 giuluhan kinig ang mga opisyal ni Solomon, no? Okay, so verse 1 niingon diri, si Haring Solomon mao ang hari sa tibuok Israel ug kining mosunod mao ang iyang sinaligang mga opisyal. Ang pari si Azarias nga anak ni Sadok, ang mga sekretaryo sa palasyo si Elohori og si Ahiyas nga mga anak ni Sisa. Tigtipig sa mga dokumento si Jehoshaphat
nga anak ni Abihud. Pangulo sa kasundaluhan si Benaias nga anak ni Joyada. Mga pari si Sadok o si Abiatar. Pangulo sa mga gobernador si Asarias nga anak ni Nathan. Magtatambag sa hari ang pari nga si Sabud nga anak ni Nathan. Piniyalan sa mga sulugoon sa palasyo si Ahizar. Piniyalan sa pinugos nga pagtrabaho si Adoniram nga anak ni Abda. Si Solomon may 12 ka gobernador sa tibuok Israel. Ang matag usa kanila muangkon og usa ka bulan matag tuig sa paghatag og pagkaon nga gikinahanglan sa hari og sa tibuok palasyo. Kining mosunod mao ang mga ngalan sa 12 ka opisyal ug ang mga dapit nga ilang gidumala. Si Ben-Hur didto sa kabungturan sa Ephraim. Si Ben-Dikar sa mga syudad sa Makas. Si Ben-Hur didto sa kabungturan sa Ephraim. Si Ben-Dikar sa mga syudad sa Makas, sa Albim, Bet-Semes, Elom, o sa Bet-Hanan. Si Ben-Hesed sa mga syudad sa Arubot ug sa Sukot ug sa tanang kayutaan sa Iler. Si Binabinadab nga naminyo sa anak ni Solomon nga si Tafat sa tibuok kayutaan sa Dor. Si Baana nga anak ni Ahilud sa mga syudad sa Taanak, Megiddo ug sa tibuok kayutaan duol sa Bet-Sian nga duol sa lungsod sa Saritan, sa habagatan, sa lungsod sa Zisril, hangtod sa syudad sa Abel-Mihula ug sa syudad sa Hokmim. Si Bingaber sa syudad sa Ramot didto sa gilid ug sa mga balangay didto sa gilid nga iya sa banay ni Jair nga kaliwat ni Manases ug ang kayutaan sa Argob didto sa Basan. 60 kadagkong lungsod ang tanan nga gilig-on og mga paril ug may mga ganghaan nga bronse. Si Ahinadab nga anak ni Ido sa distrito sa Mahanaim, si Ahimaas nga nakapangasawa kang Basimat nga anak usab ni Solomon sa kayutaan ni Neftali. Sa Baana ang anak ni Husay sa kayutaan sa Aser ug sa lungsod sa Bilot. Si Josaphat nga anak ni Paruas sa kayutaan sa Isakar. Si Simei nga anak ni Ila sa kayutaan sa Benjamin. Si Gaber nga anak ni Uri sa kayutaan sa gilid nga kaniadto gimanduan ni Haring Sihon sa mga Amrihanon og ni Haring Og sa Basan. Gawas ni ining 12, may usa pa ka gobernador sa tibuok Juda. Okay, so verse 20, ingon diri ang katawhan sa Juda ug sa Israel sama kadaghan sa balas sa baybayon. Nagkumbira sila og nagmalipayon. Si Solomon maoy nagmando sa tanang gingharian gikan sa suba sa Euphrates ngadto sa yuta sa mga Filistihanon ug sa mga utlanan sa Ehipto. Nagbayad sila og buhis ug nag-alagad kang Solomon samtang buhi pa siya. Ang giandam nga pagkaon kang Solomon ug sa iyang katawhan alang sa usa ka adlaw mao kini: 5,000 ka litro sa labing maayong harina, 10,000 ka litro sa dili kaayo maayong harina, napulo ka nilaming nga baka, 20 ka baka nga binuhian, 100 ka karnirong walay labot sa mga usa ug nilaming nga mga manok. Si Solomon mao'y nagmando sa kayutaan sa kasadpan sa Euphrates gikan sa Tifsa ngadto sa Gaza ug sa tanang mga hari sa kasadpan sa Euphrates
wala na siya sa muka sa kasikbit nga kanasuran. Nagmalinawon ang Juda ug Israel gikan sa Dan ngadto sa Beersheba ug ang matag tawo may parasan ug kaigusan samtang buhi pa si Solomon. Si Solomon usab may 40 ka gatos o 40 ka 40,000 no nga kwadra sa mga kabayo nga alang sa mga karwahe og 12,000 ka kabalyero. Og silang mga gobernador maoy maghatagan og pagkaon alang kang Haring Solomon og sa tanan nga mukaon diha sa palasyo. Wala gayoy nakulang sa gikinahanglan nilang pagkaon. Sila usab ang maghatag og sibada og kumpay alang sa mga kabayo sumala sa gisugo kanila. 29. Si Solomon gihatagan sa Dios og kaalam og panabot nga dili masukod. Ang kaalam ni Solomon milabaw sa kaalam sa tanang maalamon sa sidlakan o sa Ehipto. Mas maalamon pa siya kay kang Itan nga kaliwat ni Esdras o kang Himan nga Kalkol o kang Darda nga mga anak ni Mahol. O ang iyang kabantog mikaylap sa tanang kanasuran. Siya may 3,000 ka panultihon ug ang iyang mga awit miabot og 1,005 ka buok. 1,005 ka buok. Nakaila siya sa mga kahoy gikan sa sidro nga anaa sa Libanon hangtod sa gagmayng sagbot nga mutubo sa kuta. Nakaila usab siya sa mga mananap ug sa kalanggaman ug sa mga mananap nga nagkamang sa yuta ug sa mga isda. Mianha kaniya ang daghang tawo nga nagikan sa tanang kanasuran aron pagpamati sa iyang kaalam. Sinugo sila sa nagkalain-laing hari nga nakabalita sa iyang kaalam. Amen. Okay, so akong anak na akong daplin. Come on. So karon naka-appeal akong bata. Mao ni akong bata. So iyang pangalan kasi pangalan nimo. What's your name? Isaiah. Si Isaiah ni ang amo ang bunso, no? So nara siya sa kong tapad naminaw. Kaya kasabot og Bisaya. Pero sige, dito na ka. You play na, okay? Kaya we're continue. So, maukad to ang chapter 4, mga igsoon. So, salamat kaayo sa inyong pakiguban. And I hope no nga magkita na pud ta kasunod nga higayon. So, ato ang mahinumduman nga ang chapter 3 maukad to ang time no nga si Solomon gipadamgo sa Dios o giingnan siya pangayo bisag unsa no. Unya kini nga chapter didto gipangayo ni Haring Solomon ang kaalam nga gikan sa Dios, no? So lami kayo dahil no kung ang kaalam nga gikan sa Dios nasa imo kay kabalo gyud ta mohimo og mga wise decisions. So igsoon. Salamat kasi mong pakiguban ka namo, dalaygon ang kanako, no? Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Magkita na sab kita sa sunod higayon. Dalaygon ang Dios. Bye-bye. Thank you for watching. See you next time. See God you- bless you. See you in the next episode. Yes. And if you see me tomorrow.